to sa tanan. Ako dyan si Sean Remuel Sanchez Macanya. Nagapuyo ako sa Bawat Magdugo, Toledo City. 16 years old dahil ko, mupadong ko 17 years old. Karon this December 28. So, grade 11 dahil ko, then modular diri sa Magdugo National High School. Lima mi kabuk magigsoon, ako dahil pinakamagwangan. So, para sila, lima, si Shin, si Sean, si Jao, si Charmaine. Moni among balay. So, ari si mama, magtahi tayo ang trap ko. Para, muni ang makina, din ako ang papa, mekaniko. Bisan pa man sa mga kalisod, naningkamot gyapon ako ang ginikanan na makaimo sila og gamay nga studio para sa ako. So, welcome sa ang studio. So, ari dahil ko mag-record. So, nagpapagay ang cortina. Then, sa layuhan ng cortina. So, wala ko man yung budget. Kaya lang sa aming gigamit. Naaday ko igisudlan nga grupo sa Toledo, Hinulawan. Pangalan niya kay Dominate. Then, nasa ko ako ang grupo po. Pangalan niya kay Black Six Panda, mga kaedad lang ako, mga 16, 17, 18. Also dahil ko ka music producer, composer, local artist o performer diri sa Toledo. Nahilig ko sa una o beatboxing, magic, o kanang nahilig sa ko music hantod sa na music producer ko o nahimo na ko siyang passion. I'm so thankful sa parents na ever supportive kayo sa ako. Dinhi sa A Better Cebu Jingle, money first time na ako ang gapilan na competition. I'm hopeful nga kini nga experience ma-enhance ang ako ang talent. Wajud ko nag-expect na ma-appeal ko sa top 5. Grabe, akong kalipay abot langit, wajud ko kato gabi as in. Mas pasalamaton ko as in jud, daghang salamat sa mga horados, sa mga supporters. Dagan kayong salamat sa kahigayunan nga na-appeal ko sa top 5. Salamat kayo gyud ni Sir Ace Dorano o ni Sir Junjun Davide. Salamat daghan kayong salamat. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless. Bye-bye. Durano o Junjun Davide, ang team up nga way pinalabi. Kaniyang tinuod nga ato ang swerte. Di man di perme nga sila ang double D. Kaya Durano, yung ang tanga mo asinso. Asinso, astang supo for a better Cebu. Walang ipilian, pinanggatang tanan. Batanon mano katigo, angan ko yung ta sa kalambuan. Double D, Dorano, huwag na bide. Ayaw kalente, demanding double D para sa supo. Astang Cebu, asenso, a better Cebu. Double D, Dorano, huwag na bide. Ayaw kalente, demanding double D para sa supo. Astang Cebu, asenso, a better Cebu. Anda mo tabang, hiyas niya ang kabuutan, negosyo, trabaho, turismo. Padayon taga-senso, isenso, kay Ace Dorano. Kay Ace Dorano, yung ang tanga mo asinso. Asenso, astang supo for a better Cebu. Walang ipilian, pinanggatang tanan. Batanon mano katigo, angan ko yung ta sa kalambuan. Double D, Dorano, huwag na bide. Ayaw kalente, demanding double D para sa supo. Astang Cebu, asenso, a better Cebu. Double D, Dorano, huwag na bide. Ayaw kalente, demanding double D para sa supo. Astang Cebu, asenso, a better Cebu. Napamatod-an nasa tanan. Junjun Davide, porsigido, kukihan. Tanang pobre, anaasa, iyang dughan. Padayon, kalambuan, hala, asdang. Double D, Dorano, huwag na bide. Ayaw kalente, demanding double D para sa supo. Astang Cebu, asenso, a better Cebu. Double D, Dorano, huwag na bide. Ayaw kalente,
si Eugene Ray Anthony Burgos, ang lyricist ning maong jingle. Ang mensahe ning maong kanta nagsentro sa posibleng mahitabo sa pangagamhanan ni Ace Durano ug Junjun Davide. Usa ato silang ubanan sa ilang mga tinguha aron ang probinsya sa Sugbo mas magmalambuon. Ug sama sa melody ning maong awit, gibuhat gayud kini nga palahi sa ubang jingle. Nindot sa dunggan ug para gayud kang Ace Durano ug Junjun Davide. Mga Subuanon, atoa silang kuyugan sa ilang tinguha for a better Cebu. Hi, I'm Russell Aligado. I'm from Carcar City, Cebu. I'm the composer of the song entry entitled ADJD. Mapasalamaton day kayo kog dako nga bisag sa kamubo sa panahon nga among na preparar nakamanage gyapon mi og pag-submit aning songwriting contest, no. Salamat kayo Sir Ace Durano and Junjun Davide for this opportunity. I hope you will like this song. So atong paminaon. Pagkaanindot karon ang higayon nga mas muuswag pa ang probinsya, mas mudaghan ang muasinso pa kay naa na ang paglaom ta. Sila ang kinahanglan ka, ang paglaom ta, kuyugan ta sila. Di ang atong higayon, tanang subuanon maghugpong ta for a better Cebu. Kang Ace Durano ug Junjun Davide ta, better Cebu. Sila ang paglaom sa probinsya ta. Kitang tanan magkinahanglan kanina, lideratong siguradong lig-unong ligdong. Wa na'y lain pa sila nagyong luha, aron ang Cebu mas malambuon pa. Sila ang kinahanglan ka, ang paglaom ta, kuyugan ta sila. Di ang atong higayon, tanang subuanon maghugpong ta for a better Cebu. Kang Ace Durano ug Junjun Davide ta, better Cebu. Sila ang paglaom sa probinsya ta. Ace Durano, Junjun Davide, Ace Durano, Junjun Davide, Ace Durano, Junjun Davide, Ace Durano, Junjun Davide. Walay pagduha-duha, alian na sila. Ang angyan nga magdumala ning sugbuta. Trabaho panginabuhian sigurado na. Busa higala sila ang padag-unta. Mga kaimanan sa ospital o dungag nga mga doktor. Mahalagaran ang mga katawan, walay pagduha-duha. Utong muli mag-ulit ang gaon yung kanila. For a better Cebu. Kang Ace Durano ug Junjun Davide ta, better Cebu. Sila ang paglaom sa probinsya ta, better Cebu. Kang Ace Durano ug Junjun Davide ta, better Cebu. Sila ang paglaom sa probinsya ta. Ace Durano, Junjun Davide, Ace Durano, Junjun Davide, Ace Durano, Junjun Davide. Ang paglaom sa kaugmaon ta. Maayong adlaw, Sugbo! Umayong adlaw sab sa atong mga kaigsuunang Sugbuanon. Ania kami karon, the artists behind the song entry for a better Cebu. Proud nga magpaila kaninyo.
Ako di ay si Nils Alarda, ang composer and arranger. John Willis Tubalde, lyricist ug ingon man sab interpreter. Ako sab si Rene Jose Campomanes. ug ako si Lori May Baring, Mga interpreters usab kami ni Maong Awit. Kami nagikan sa managlahing bahin sa Sugbo, but our common love for music mao nagiusa kanamo nga mamahimong ligdong ang among grupo ug ingon man sab ang among panaghigalaay. Dako ang among pasalamat ning maong songwriting contest ug ilabi na nila Secretary Ace Durano ug Vice Governor Junjun Davide sa paghatag kanamo ug sa uban pang mga musicians and artists ug dako nga opportunity nga mapakita namo ang among talento in such a very significant project. ug mao kini ang pagkama og awit nga mohatag og inspirasyon ug mosigya sa paglambo ug pag-asenso sa kinatibuk-ang probinsya sa Sugbo uban sa lideratong Durano ug Davide. Busa mga Subuanon, Aling nasugatong ta kalampusan for me and you For a better Cebu. Senso alang sa tanan, a better seafood, Ace Durano, Junjun Davide alang kanimo. Probinsya sa Sugbo, Ipanga, kalampuan natong makita. Halin na sugatong ta, kalampusan for me and you. For a better Cebu. Kapungan pa pag-uswag ning atong probinsya sa pagsubang sa haring adlaw, kahayag sa Sugbo ang malantaw. Isa-isa at tubangon, magtimbayayong sa pagbangon, ipangandoy na kabaguhan, miabot na may katumanan. Magpupong ug mag-uban kita, kadaugan sugatong ta. Maanindot nga kaugmaon, pilihong gasa, alang sa Subuanon. A better Cebu for everyone, pag-esenso alang sa tanan. A better Cebu, Ace Durano, Junjun Davide alang kanimo. Probinsya sa Sugbo, Ipanga, kalampuan natong makita. Alit na sugatong ta, kalampusan for me and you. For a better Cebu. Pagkakuma sa katawhan, serbisyong walay gidapigan. May kaagat na sa pagbaro, may kasandigan na maisog. Walay lugar at korupsyon, panalitan ng Subuanon. Pagpangalaya mo di unay, pag-igog mga tinul-anay. Magpupong ug mag-uban kita, kadaugan sugatong ta. Maanindot nga kaumaon, bililong asa, alang sa Subuanon. A better Cebu for everyone, pag-esenso alang sa tanan. A better Cebu, Ace Durano, Junjun Davide alang kanimo. Probinsya sa Sugbo, Ipanga, kalampuan natong makita. Alit na sugatong ta, kalampusan for me and you. For a better Cebu. Ace Durano, Junjun Davide, Ace Durano, Junjun Davide. For everyone, pag-esenso alang sa tanan. A better Cebu, Ace Durano, Junjun Davide alang kanimo. Probinsya sa Sugbo, Ipanga, kalampuan natong makita. Alin na sugatong ta, kalampusan for me and you. For a better Cebu. For a better Cebu. For a better Cebu.
Hi, my name is Mirani Lapitan, all the way from Naga City, Cebu, and I'm the female vocals of the 4th String Band. Hello, my name is Lord Villana, all the way from City of Naga, Cebu, and I'm the male vocals of the 4th String Band. Hi, I'm Kenneth Samlero, keyboardist, vocals of the 4th String Band, also the composer of Let's Go to a Better Cebu. Hi, I'm Jerome Chavez from Bulacan, Talisay City, and I'm the lead guitar of the 4th String Band. And I'm Renz Cabido from City of Naga, Cebu, and I'm the drummer of 4th String Band. Hi, I'm Darren Largo from Talisay City. I'm a bassist guitar. Para namo mga musikero, malipayon mi nga mag-represent para sa mga musikero sa Southern Cebu, especially sa Talisay, sa Minglanilla, Bulacau, sa Maynaga, sa middle and southern part sa Cebu. Pag pandemic, daghan kayo og kanang effect ang nahitabo sa mga musicians kay namo wala man milaing mga negosyo, wala may mga laing trabaho. So namo nga mga musikero, ang amo lang yung trabaho is mo tugtog, mo entertain sa mga tao sa events, sa gigs, sa bars. And pag igo sa pandemic, kuan mi na wagtangan mig trabaho tanan. And sad to say, dili tanan namo nakahigayon nga mahatagan sa ayuda nga gikuan sa gobyerno. But okay ra gyapon kami mga musikero naningkamot na gyapon mi na uban namo naninda, hindag mga prutas, nananahi og mga sanina, nag online gig para lang makasugakod. And we are very proud nga although kami bag-o ra mi ani nga industry kaning pag-compose nga industry, we are very proud nga na-appeal mi sa top 5. And ako kayong kalipay na mo nga kanang nakigtigi mi karon sa mga lig-on ug mga banggiitan nga mga composers sa Cebu. And dili lang sa Cebu, as in sa whole Philippines magbuhatay og mga kanta. And we are very proud to represent the voice of the musicians. So, daghan kayong salamat Ace Durano and Junjun Davide all the way to the top. Let's go to a better Cebu. Let's go! Better Cebu!
Si Mayala magtuyok-tuyok inasal Sa Talisay, sa Bantayan Mapahayahay, Kurbana sa Aluginsan Island hopping sa Mactan Canyon lyrics sa Kawasan Barbecue sa Lansyan Dakhan Gento kapilian Osmeña Pig with a kakatan A nice way to end the day Cebu, Cordobaling Expressway Kinintanan, Ugdagan pa Tara, let's go, akseso pa Juju na video, kay sigurado Sa kalambuan, kasigurado Tara, let's go Tungan na pag-asenso Upang i-junjun ng bide Hey! Uni Ace Durano Tara, let's go Tara, let's go To a better Cebu To a better Cebu To a better Cebu Hi everyone! Ako si Jade Castro, usa ka yanong lumulupyo sa Sitio Labangon, Barangay Tulik, lungsod sa Argao. Ug ako di ay ang composer, lyricist sa awit nga A Better Cebu. Dili lisod ang pagtagik og lyrics para sa susama kanakong nagapuyo sa probinsya. Tungod kay ako mismo, ako nakasinati ug akong nakita ang mga panghitabo ug nadunggan ang mga yangungo sa akong mga katagilungsod. Maong namugna ako kining maong awit nga Better Cebu. Kining maong awit usa ka awit sa pagsaulog alang sa bag-ong ugma ug bag-ong adlaw nga puno sa paglaom aron atong matagamtam ang dugay na natong gihandom o gidamgo nga kalambuan para sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Actually, para nako lang, mas nindot gayud kining maong nauyunan o gikasabutan sa tanang mga kadagkuan nga ipaagi gayud sa usa ka friendly competition ang paghashas sa tanang mga entries kung kinsa gayud ang mas deserving or angayan nga ituboy or pagailhon nga official jingle para sa pundok nga Better Cebu. Tungod kay niining maong paagi, matagan gayud o kahigayunan ang tanang mga local artists, dili lang katong mga ana sa syudad, kundili lakip na ang atong mga kaigsuunan nga ana sa kabukiran ug kalungsuran nga adunay talagsaong abilidad sa pagtagik diin ila usab nga ikapadayag ang ilang usa ka obra maestra nga mapabati kini sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Mga higala, ani ang akong awit, A Better Cebu. A better Cebu, a better Cebu, a better Cebu. Karon ang panahon sa kadaugan kay ligdong ug matinabangon may gumangmutabang ning lalawigan katugi o kaalam ilang inagiban walay makababag pa sa gimiting kalambuan bisan o kung saan pa magmadaugong ta kay tugma sa pagpangalagan sa katauhan ng tuyo nila kahapsay yung kalinaw o kalampusan na lang ng lalawigan wala na ang mga lampingasan may pagbuot nils kalitasan. A better Cebu, a better Cebu, padapoy ang a better Cebu, a better Cebu, panggaunta sa pangamali Esperanto.
sa kaungaon. Abeda Cebu ato ang hangko. Abeda Cebu, pag ako'y angan. Abeda Cebu, panggauntan. Sa panamali, Estorano, Junjun Davide, ay kapag-asenso, atong kaluyuhan. Igasanigig sa kaitasan, mag-iusatan. For a better Cebu. Hindi kita lang-out sa suboy mo, sentro sa turismo. Palatulong protektahan, alang sa atong kabataan. Hospital, eskwelahan, sulbaron ang mga kakulangan. Daghang mga proyekto, panginabuhi alang sa katauhan. Mas pagmagtudi, magtinabangay, may dinautay. Ang timos na kalampusan, makabot na kanunay. Abeda Cebu, pag ako'y angkan. Abeda Cebu, panggauntan. Sa panamali, Estorano, Junjun Davide, ay kapag-asenso, atong kaluyuhan. Igasanigig ka sa kaitasan, mag-iusatan. For a better Cebu. For a better Cebu. Eh,